Timbay. Si Moy Moy. Moy, Bong. Isa oh. taman ka dawata. Unsa may dawaton ako? Taman ka karong lunes ba? Kabalo na ka. Ay, dili ko. Ayaw ko kapila-pila niyo na. Ay, dawata lagi. Dili lagi ko bong. Ay lamang ko kapila-pila niyo ay ko. Ay, nandino. Dawata mo. Ba't hindi mo agi na bulpi kulay inani? Bong, ayaw gilaman kog luksan niyo ana anak ninyo panghatag-hatag. Wa ko manadal bong. Akong kasi mong limpyo kay bong akong konsensya. Limpyo kay ko bong ay ko kay inginan niyo ana. Ag sa una ra na. Karon ra. Bong, kabalo na kada nako bong. Sus Ginoo mo. Kanang prinsipyo ron panahon na mo. Di na magamit ron mo. Praktikal lang kinabuhi na taron mo. Lisod kay mo. Dawata ni. Kamo bong ba mga balingagan kaayo mo. Kabalo mong di ko mo dawat ana. Mo nang di masinso tunasod pila man na. 50. Maunang di ko mo dawat ana. Kay aside sa nakapilo mo, mga inot kaayo mo kakinsa man din na. Konsel Idloid ni. Kang Konsehal Idloid, katong dakog lawas. Ay suwa man to'y buot. Sige man to katog gym, nya way buot. Dako lang man lawas way buot. Kay mudaog kuno na siya masingit ni murong lunes. So mudaog, napakunoy puno ni siya. Istoryang naipuno. Pila may ipuno? 20? Dili po. Ay sus ko. Ayaw ko kuan mo balik na niya to isag pa. Tadi gikaan mo na ba? Dili lagi ko bong. O 50 no. Pila naman ka sigarilyo ko mapalit ana. Ay naman ka. Dawata na gud lamang ni. Bong, ako bong di mapalit ako ang buto bong. Di mapalit bong. Munang di ayo ko dalihan. Aunan kay ako ra bagid tampunan. Aw kini. Kini mo'y maayo bong. May kitaw na siya. Gawa sa kabalumaloy og tawo, kusog pud siya mo tabang og tawo kanang mga nanginahanglan siya. Nya, usab bong, kana siya nga kuan mo dalagan nga pagkakonsyal. May ka nang ihimplo sa mga kabatan-unan kayo. Hilig mo atog gym. Dako kay glawas. Healthy kayo. Kanang mga kabatan-unan nga mainggan mo na atog gym, di ba? Di healthy kayo. Mawala ng inom, di ba? Tiyon, bong, tinon po ni nga kwarta. No? Ito kay basig ko ni, piki. Na. Pagkalami kay. Humot pa kay bangko bong. Dapat mo na siya to ibutar. Si kisag ito si Iloy. Idloid. Ay, Idloid lagi. Ay kabala ka ba? Karong Lunes puhon. Di mapakya sa komputer niya. Muputo ko niya lagi. Basta kay mo to'y sabot na to ha. Kasi way problema na bong. Lunes ha. Kani mo inindot. Ay, damat ka na bong. Si Idloid lagi. Idloid lagi. Sige. Malintang. Palit lang. Ayo. Kita man nagay kang nakuhari mo. Ay, naging tao. Pen. Isa ka bera ko pen kanang bugnaw kayo kanang tanlas kayo ba kanang makakubol sa lingagngag. Sige pen. Isa ka bok. Kini. Sige, balik ko kabil naman pen. Reimbursement. Dali. Sige. Bugnaw na. Kini kay bugnaw. Sabi. Boy, hindi magkisi. Isa pin. Ako sang i-fill ning kwarta kay karon ko nakabalik ko kwarta inani kada ang kwarta man. Isa pin. Suglaan bin eh. Dito ang ganda yun. Grabe pala. Baka tanlas kayo. Ay, pen. Palay ko kwan. Pili lang magsigarilyo pen. Isa ka buhok kayo. Dua ka buhok. Sister. Sige. Pagkatanlas kaya ni Ber ninyo hanipen. Ay, bugaw ko kaya na. Simple. Di sa man tuod kagay kag kwarta. Sus, kabalo na bika ng mga balita aron. Kabalo na ka na. Nakadawat magig ka. Ginagmay ragod. Di kon ba di Konsehal Idloy. Konsehal Idloy? Pila mo nang dawat? Ay, gamay-gamay. Isa kalibo ragod. Isa kalibo? Isa kalibo. Buang Jismel di pangatag ko. Pila, Jismel? Gihatag ni Konsehal. Jismel lagi. Ina nga mo kami nga. Kisa may gatag ninyo? Si Bubong. Si Bubong? So siya ko kuan god. Ay buang ni si Bubong. Isa kalibor may gatag niya nako. Ambot lamang giun sa niya. Basta dismi lang muna daw. Matay wa ni Mama One. Iyang unang gatag 50. Yung kanang isa kalibor ko na puno kuno na. Duda ko gibuo sa to. Goy di ni magapulos ni style ha. Lipay pa kay ko nang gitagan ko niya isa kalibor inyo Jismel. Ay napaya siya po yung hatag na dili ko. Goy di ni mga wa ni Mama style. Asa man si Bubong? Baya ka mo'y gahibalag, ako'y kutan-on. Iya, may, uti ako to'y balagon to asang tawaran. Bobo. Patay. Boy. Patay limod kay kang buanga ka ha? Ano to boy? Pilay ka tadi ko sila idloy? Tag 50 ng ulo.
Pura 50 si mong kabuang. Bung, kabalo ra bigog di na mo igatag ni Kunsyal Idloy. Ha? 10,000 ra pa din ang gihatag ha? Dakan katugan ako dito bong, dakan katugan, ha? Ay naman, gitagaan naman ka na kung 1,000 mo ay. Isa ka mo bang huy? Budget mong, budget. Ihatag ako ng akong ang bahin. Wala na haari mo. Last, Dali wala na. Asa man kunoy men? Dagan kay kung gipangatagan na 5. Yung 1,000 nagilaman to. Bong kanimo pangapilo nimo bong. Kabalo man gi ko nga. 10,000 gitong imuhaon ta na imo nya. budget. Pero kabalo mo kung dako ka kag prinsipyo mo. Ano ko 1,000 ra kung gihatag nimo? Ah, di na mo kapulos bong. Hindi na, di mo kapulos bong. Kanang prinsipyo bong wala na bong. Karon praktikal ron. Praktikal ron. No. Kabalo ka mo. Kabalo ko. Kanang kwarta lumalabay ra na mo, gamay ra ka inom sus. Material ra gi ka nang butanga mo. Bong, kanang kwarta lumalabay. Di na lumalabay bong kayo. Kanang 9,000, 10,000 na ako ikay palit na ako beer og sigarilyo bong. Samot na mo yung tagaan pa ka na kog buong 10,000. Madaot ka mo, ipalit ra man nimo beer o kanang sigarilyo, makadaot ka ina nimo. Unsay makadaot na. Kuman akong kalipay ng sila. Asa naman ko 9,000? Tuwa sa friends. Sa friends? Oh. Itay sa paano? Mamang giabot man nag-page na akong 9,000 ha? Mo gi grocery? Natural mo, di po kumukaon mo, ako po'y madaot mo. Hindi ka? Gada ko laman ang agi ni mo palit pagit ka grocery. Baka malipong. Dako na kay kapyan lolo sa. Na, pagkagigil kay kabong. Aw moy, sa kuan ba, sunod namang eleksyon ako ihatag tong sobra adto mo, itong kulang ba? Nya kan imong iuning eleksyon na kanus man na. Pila man ka tuig, ha? Ug dili 5 ka tuig, 6 ka tuig gikan karon, adto na ko ihatagan mo. Bong. Naminaw ka na imong storya, ha? 4-5 ka tuig, ha? Kadugay pa kayo, siguro ka ko yung dalagan aron pagka kuan konsyal, ha? Akong 9,000 ba? Akong 9,000. Mas mayo po noon mo, ikaw na yung dalagan po, ikaw na yung hatag na kog budget aron ako na pilakaw. Gadaon po kag tagaan ka nako. Ikaw kurakot kay ka, ha? Kapangayo man kay ka nako itukan ka nako ni konsyal Idloy, ha? Aw, okay ra Ha? po mo, di ra po ko mahadlok mo kay Usa ni madlok? Uy, di ko managa nagtabi nila dito. Ana, katag sa kalibur na imong hatag, ana. Masuko nimo si konsyal Idloy na lagi. Dito masuko si Papa nako, Papa man ako si Jan Idloy. May biyan sa kanang kumain. Ako ang bibimil man. Ako ay bibikutangan. Hindi ka? Gada ko laman ang agi ni mo palit pagit ka grocery.